Klaro kaayo ang atong ebanghelyo, naghisgot ni unsaon nato nga makaambit kita sa kalipay didto sa langit. Lingi ay mong tupad. Ingna siguro ka kang makasulod og langit. Ingna. Kaya kinsa may sigurong makasulod sa langit, kana kunong inig atubang nato sa maghuhukom, ig atubang nato sa Ginoo, nagdata og ginansya sa iyang gihatag nato. Wa gani tay ginansya, patay ta diha. Tawgon ta niya way hinungdan nga sulugoon or useless servant. Labi na gyud kung ang iyang gihatag nato nawagtang, dili nato ikauli. Suko gani siya og way ginansya, samot na gyud nawagtang, pasabot na alkansi. No. Tanawa kuno ng imong naong. Kadtong original nga gihatag sa Ginoo, nakaginansya o nawagtang? Example, ang original nga kilay, ay naman. Napa? Nakaginansya o nawagtang? Kadtong original nga color sa imong buhok, napa o nawagtang? Ah, napa, congratulations. Ang unang pagbasa, naghisgot si sa tiga suwat sa unang pagbasa, si San Pablo ba ngadto sa taga Tesalonica. Ingon siya, "Walay kinahanglan nga magsulat pa ako kaninyo mahitungod sa paghigugma sa inyong isig ka magtotoo, kay kamo gitudluan naman sa Dios sa paghigugmaay, ug mao gayud kini ang inyong gibuhat sa tanang kaigsuonan." Kanang gugma hinatag nas Ginoo nganhi nato. Aron makaginansya ta, atong gamiton ngadto sa atong isig katawo. Maunay paninglon sa Ginoo ang iyang gihatag, gugma. Unsa maroy imong gihatag sa imong isig katawo? Ikaw asawa, ngadto sa imong bana. Kinsa dinhing asawaha nga kada adlaw magsige yung higugmas bana, wa gyuy sapot-sapot, way suko-suko? Taas ang kamot. Mga wa mo'y hinungdan. Kinsa dinhing banaha nga sige gyud higugmas asawa kada adlaw, wa gyuy suko-suko, way sapot-sapot, sukad pagkasal hangtod karon? Taas ang kamot. Wa mo'y hinungdan nga mga bana, iglalabog mo sa impyerno. Kinsa dinhing ginikanana nga sukad paghatag sa Ginoo sa inyong anak hangtod karon wa gid ninyo makasabi, wa mayawyawi, wa makusii, wa malatusi? Taas ang kamot. Wa mo'y hinungdan nga mga ginikanan, useless. Ngano man ang gugma wa ninyo gipaambit or inyong gilimit-limit ba, kanang giminimize. Ang gusto sa Ginoo way limit. Pila ka buok ginansya, pag ginansya gyud. O na gidayeg sa ni San Pablo. Karon daghan kaayo tag mga kaigsuonan nga midagan para sa posisyon sa barangay ug sa SK. Hinaot unta nga dili ni sila tigsabwag, tig-multiply sa mga gihatag sa yawa. Ang ila untang isabwag og ilang pagginansyahon ang gihatag sa Ginoo. Unsa may hinatag sa yawa? Unsa man? Garbo, kasuko, kabakakon, kasina, kalaway, kahakog, kanang seven capital sins ug uban pang mga sala, maunay gihatag sa yawa. Bikaron sa inyong balay, igadto nimo didto, unsa may imong gisigig multiply? Ang gugma o ang sala? Inigyawyaw nimo sa imong anak, sala na dili? Oh, mana ginansya na. Kay kadto sang imong giyaw-yawan, masuko sa to nimo. Mura sa unsa, awa na, ginansya gyud. Di ba? Pero imo sa siyang ingnon, "Nothing gonna change my love for you." Moingon sa to siya, "Sana all." Awa na, ginansya. Gugma sad. Beka mo mga asawa, in kaso lang ang inyong bana, iyang gipaambit ang iyang gugma ngadto sa silingan, katong mubo kay short, iyang napaambitan sa iyang gugma. Ikaw nga asawa nga nakadiskubre nga naa na diay sila'y relasyon, unsa may imong ipaambit ngadto sa babae nga iyang gikarelasyon? Gugma nga iyas Ginoo o kasuko nga iyas yawa? Bebe. Sige, tubag. Kusga. Na, wa gyud maningog ay. Kana apil man na siya, apil man na sa atong ipaambit, mao bitaw ang mahal nga Birhen Maria nga atong gihandom karon, mipaambit sa iyang gugma ngadto sa iyang isig katao. Nya kay doon naman siya isig katao nga buot mo patay sa iyang gihigugmang anak, diha gyud mismo sa iyang atubangan, misugot ra gyud ang mahal nga Birhen Maria. Wa gyud niya ipaambit ang produkto siyawa nga mao ang kasuko, ang kapossessive, ang unsa pa diha, garbo. Wa niya na gigamit kay kahibaw ang mahal nga Birhen Maria, alkansi ug ako nirong ikasuko, patay ang gugma, patay ang pailob, patay ang kamapaubsanon, patay ang pagkamanggihatagon. Di ba? Muna inig kural sa imong silingan, sa imong agianan, ay gyud kasuko. Pwede man kuno na ikiha. May matod pa ni Engineer Ottohan, bahala nag private property, basta public road na na siya or public way, imong kuralon, pwede kuno ka na ikiha. Mapriso kag 1 ka tuig or 5,000 ang imong multa. Ayaw. Ayaw na buhata. Ingna gyud nga lisod kay ako nirong ikiha niya, ako ning ipapriso, nga naman ang akong napaambit mao na ang kasuko, ang garbo, mao na hinuoy nakaginansya. Akong ipaambit ang gugma. So inig kural niya barbed wire, imong pailan og hollow block ana, haron malig-on-lig-on. Ingka kaning imong barbed wire dali ra maning kanang putlon, ako lang ning gasto ana, ipa-hollow block ko ni ana. Wa na kay agianan. Okay ka ana? Ha? Yung kabinuang man na, pader. Oh, murag yung binuang, pero mao na'y ginansyang gipangita sa Ginoo. Oh, indot kay nas tanan. Dinhi sa atong simbahan, kamong nagpaambit sa inyong mga slots, sige mong palit sa atong mga slots, paambit mo sa inyong kwarta, usa lang ka slot imong ipaambit, ginansya na na. Inig kamatay nimo, ingon din ang Ginoo, Asa man tong 500 nga akong gihatag nimo atong niaging adlaw?" Ingon din ka, "Wa, di pa Lord, napalit na kog slot ang tulo niya, ang 200 akong gipalit og pagkaon, akong gikaon niya, ang tulo gipalit na kog slot." Ingon din Ginoo, "Buotan nga sulugoon, sod ngari sa akong gingharian." Nigsod nimo, "Asa mo tong 500?" "Gipalit na ko og kuan, Lord, pagkaon ang 200 niya, gipalit na ko og lipstick nga 300 niya, mo'y akong sigig nosnos sa akong ngabil aron dili kay ko bati tan-awon." "Wa kay hinungdan nga sulugoon, ngadto kas impyerno." Ngano man, diha ra mas imong kaugalingon nimo gigamit. Ang tanan ba nga iyang gihatag para ra mas imong kaugalingon, wa kay ginansya. Di ba? "Hay naman tong balay akong gihatag nimo." Ingon din ka, "Secured kay Lord, akong gikural, wa gisilingan makasod." "Kaawa kay hinungdan nga sulugoon, labay tika." "Hay naman tong balay nga akong gihatag nimo." "Lord, akong gikural, unya kinsay mosod, abli siya kanunay. Ako lang gikural aron dili kanon ang akong mga tanom sa mga hayop. Pero ang mga bungas akong tanom, Lord, daghan kay nalipay kay akong gipanghatag sa akong silingan." Nya katong nabaligya na akong ubay-ubay nga bunga sa akong saging og sa akong lubi, ako sang gipalit og slot. Hoy, kabuutan. So diri. Ah, na day na. Mga naong ay wagi klaro eh. Asa naman tong bana nga hinatag nako nimo? Ka Lord, buangon jud itong banaha, palainom kayo, palahubog kayo. Akong gikulata, Lord, nya kini bawas magkulata, gikiha nako og akong gidivorce. Karon, Lord, free na kaayo ko gikan sa iyang pagsigig pangulata. Ah, wa kay hinungdan nga pagkaasawa, adto kas impyerno. Wa nimo mapaambit ang imong gugma, ang imong pag-antos, ang imong pag-unong sa imong bana. Imo na hinuon siyang gibuwagan. Ana. Ang usa ni sod lagom kay naong, nangalubo pangipon. Kumusta ang imong bana? Tuwa gyapos balay, Lord. Nganong namatay man ka? Tungod sa iyang kulata. Akong gipaambit ang akong naong, ang akong mga ngipon, ang akong ulo, giparok-parok pa niya sa bongbong. Sige ra jud kog sulti, Lord, nga this cannot change my love for you. Ingon ang Ginoo, buotan. San Pedro, ilisi o sa nang iyang ngipon. Ilisi nag brand new. Una pa na isod langit. O, di ba? Brand new pa ka kanang iyang naong, tambali na kay murag nang mga guba gina. O sige, tambali. O di buotan nga sulugon kay napaambit nimo pinaagis imong lawas ang akong pailog, ang akong pag-antos, ang akong paghigugma ug pagkamaunongon hangtod sa kamatayon. Di ba? Nindot, no? Sige. Lingay imong tupad. Ing nasugod karon, mo ginansya na kita. Ana, ina, ina. Maningkamo ta, mo ginansya ta. Ana, si San Vicente Ferrer, daghan kay siyag mga milagro. Daghan gyud kay milagro nga sigiyag hisgot diyan atong gosos. Daghan kay siya gibuhat nga nakalipay. Practically ang tanang mga santos nakaginansya gid sila. Muna kita mo ginansya sa doon tata. Salamat sa nakaginansya nga atong mga igsuon nga namalit og slots. Og tungod niini, nalipay-lipay na ta dinhi. Update sa atong mga nahalin nga slots sa Holy Pads or Holiness, Peace and Divine Salvation para sa National Retreat for Priests karong November 1 hangtod sa November 7 hangtod sa November 9. As of yesterday, ang atong halin niabot na og 11,195 ka slots. Oh, pagpak, salamat kaayo. 88,805 pa ang nahibilin nga slots. Pwede pa ni nga anhi mo mo ginansya ani. Pamalit na mo kamong wa pa mo palit. Ang sa ato sang special slot para sa atong 10th Foundation Anniversary karong September 5 nga nagsugod na taron sa atong first day, Healing, Strength and Spiritual Growth or HSSG nga slots, ang atong halin as of yesterday ning abot na og 3,764 ka slots. Ah, pakpak na sad. Gusto mong makaginansya, nya tagaan mog healing, strength and spiritual growth, pinaagi ni San Vicente Ferrer, naa pay 2,236 ka slots nga available. Karon ra ni kutob nga Martes, ini ka September 5. Basig di na mo kaabot ani, 2,000 na ra ba lang ni. Pagdali in taon mo palit. Unya, pwede sad mo mo-apil sa atong 10 slot challenge aning mga slots nato ang hangtod sad ni karong September 5 ang atong 10 slot challenge. As of yesterday, niabot na og 747 ka 10 slot challenge ang atong nadawat. Ah, pakpak yapon. Kaning tanan nga namalit ani, nakaginansya ang ilang kwarta in the eyes of God. Kay ngano man, gipaambit man nila sa simbahan. Ako di sa ko palkansi, sige sa kog palit aning mga slots. Oh, mopalit gyud kog labing menos tag duha tulo ka 10 slot challenge every week. Ako lang ning gisulti kay aron sad mo kahibawo nga di ko paalkansi ninyo. Kamo ra diay manood og langit. Ug moingon niyang Ginoo, "Asa naman to mga kolekta nga akong gihatag nimo, Padre?" "Ang tanan nyor di agi sa akong bulsa." So, muingon dayon na ang Ginoo, wa kay hinungdan nga pagkapari iiksa ni ngadto sa impierno, nisud mang sakristan. "Asa man tong kolekta nga akong gipiyal nimo?" Ningon sang sakristan, "Ang uban yor akong gihatag sa pari, ang uban gisuod sa bulsa." Pagkuyog mong duha ngadto sa impierno. Nya kay ang sakristan buutan man diay, pagsud daot kay glawas, luspad pa kayo. "Asa naman tong kolekta nga imong gihipos dito sa misa?" Siya, "Gihatag nako tanan sa pari niyor." "Nya ikaw, nganong luspad man ka?" "Wa ko tagaig pagkaon sa pare. Namatay ko sa dehydration." Ingon dayon ang Ginoo, "Sod nga ri. Asa naman tong pari nyor? Naguna man to nako." Toray galangoy-langoy ang kanahan. Tuas kayo, nagkagot ang ngipon ug naghilak. Mingon din sakristan, "Kaluoy ni Father." Mana ra na. "Uy, di ko palkansi oy." Labi nagmatog ang sakristan. "Adi ko malkanti ko palkansi. Anong palkansi man ko? Ngita sa kog ako sa paningkamot." Mao na siya. So, oh, mangginansya na kita ha. Sige, manindog na ta katong gustong makaginansya.